Di baling pangit basta blank. Basta Dax. Basta Dax. Manyak gidi ka. Oy! By the way, ako din si Mayor Dodong ay natas taguluhan para mag-interview. Nganong gwapo ang gusto sa mga babae. Tara, pang puspusan na to sa tagsa-tagsa. Nganong gwapo ang imo ang gusto? Dili siya sa ingon gwapo man. Oo. Then, Sa'yo gusto nimo? kanang sakto kuan man may Sakto lang. makarog. Oh. Ha? Nalang siya kanang good heart. Nasa good Yeah. heart. Ang gwapo man ang mga gusto kasagaran sa mga babae. Para masuroy. Para masoroy. Pag ano di ay, pag pangit di ay. Para masuroy dili sa ila. Oy. Wala sad ko kabalo kay para sa ako kay dili mo ko gapamili ko. Adi ka Oo, pamili. dili. Sa naay kuan dasmag. Dili sa check. Basta na heart, na heart. Good heart. Basta good heart dasmag. Oo, Oo. dasmag. Okay, nganong gwapo ang imong gusto? Dili man. Dili ka mali gwapo. Anong gwapo ang mga gusto sa mga babae? Para na ikapahambog. Nay ka pang hambog. Pag ano di, pag pangit di ay. Ambot lang. Wala man ko kabalo sa uban. Doon nakayab ka nun la. Wala. Wala. Gaba. Ano tayo nun sa kaka-attractive sa mga lalaki? One. One? Grabe naman, imposible. Anong one man, anong one man? Ambot lang. Wala man ko kabalo. Wala ka balo. Anong gwapo ang imong gusto? Okay, para mamakuan, para ma-display. Para ma-display. Ang mga gwapo, ipang display lang ni sa inyo ha. Oo, para masuroy ba? Ang picture frame na lang, ano, di babugan. Gwapo ang mga gusto sa mga babae. Para lagi makakuan, naka-attention sa tao bitaw kay gwapo Oo. pa yung mong kauban so. Pag gwapo ang kauban. Ba't pag pangit ang lalaki, gina-ignore ninyo? Oh, wala na ko gi-ignore actually. Wala Gano'n? ko gina-ignore. So, ginaunsan ninyong pangit? Gina-block? Tolerate. Ha? Gina-tolerate? Bad kayo. Okay, anong gwapo ang mga gusto sa mga babae? Anong gwapo? Or ikaw ba, gwapo ba yung gusto? Oo. Gwapo yung gusto? Anong naman yan? Anong gwapo man yung gusto? Kay pang display. Ang display. Pag pangit. Pang merkado lang siguro. Ang merkado. So, ang gwapo pang mall. Pang mall. Anong gwapo ang gusto sa mga babae? Gabi, gwapo, Jude. Oo. Attitude ako, uy. Kay, Attitude. Saan man, makaon ako ng gwapo. Dili ka na gwapo? Dilo eh. Nga naman. Nasa batasan kay... So, attitude matters. Yeah. Sa mga boys, sa attitude Saan man matters. ang gwapo nga, way batasan, mo respeto, no? So, okay lang sa imo ang batig naong? Yeah. Depende. Oo, Sa depende. Yes! Ano man, Jod? Gwapo o ano? Gwapo o pangit? Ano sa man, Jod? Pangit. Basta siya na siya batasan, na siya kasing-kasing. Kasi kasing-kasing. Ayo, yeah. Okay, anong gwapo ang gusto nimo? Tunan ka sa gwapo kay Lami. Ay, lami. Pero tanan mo anong gwapo man ang mga gusto sa mga babae? Ambot nila, nara nila. Ba't pag pangit ang lalaki gina-ignore ninyo? Kay miganan sa iya ay sila ha, kay mga kwan kaayo. Sa kwan lang ka ng mga Hindi ko ganan sa ila ha. Di ganahan. So gwapo gyud. Lami mang gwapo. Lami ang gwapo. Pag pangit di ay. Di lami. Dili lang kabutan na sa imo ha. Nganong gwapo ang gusto sa mga babae? Ay, kuan man, para... Para No, Huy! sa ingon nga gwapo, kuan lang, kanang balag sakto lang or masuroy, yun. Basta Dax. Dili. Okay ra gyapon. Okay lagi hapon. Anong gwapo ka ang mga gusto sa mga babae? Ay, hawiri. Kay manghini basa ka. Masuroy, para Masuroy. sa kinambog, ay sa mga tao, o di sa maulaw. Di siya maulaw. Ngano dai pag pangit ikaw ulaw din yung pangit. Dili man. Dili. Ay, Basta dili gwapo man, jud. ingon. Ay, kuan, depende. Naman jud. Libog na ko hay. Kuan lang, sakto lang. Sakto lang. Dili lang, pangit sad. Di sa pangit. Kanang igo-igo lang. Anong gwapo imuhang gusto? Wala ko nagsukatan sa gwapo. Sa katang sa gwapo. Anong gwapo man ang mga gusto sa mga babae? Bali dili na siya makaingon nga bali magwapuhan ng babae pero dili dira sukatan ang love. Asa diya sukatan? Sa size? Di, O sa performance? depende. Depende. Really matters gyud. Siguro. Bali gaka-attract sila sa gwapo. Oo. Kaka-attract sila. Pero ikaw di ka kaka-attract. Musta kay gaka-attract ko pero mas tsada gid ang Pangit. Ano man dyan? Sana pangit? Tsada pangit. Pero, Dax. Depende. Depende. Gusto manggut kung gwapo kadaghan galakag. Halaga lang. Sa pangit na lang ta. Sa pangit na lang. Ba't pag pangit ang lalaki, gina-ignore ninyo? Ay dili man sa ingon nga gina-ignore pero wala lang miss kanang di Oo. oh Wala sa kanang dili lang ambot dili type, Oo, dili bet. na. Ano man yan naman? kay pangit na joke. Pangit lang.
Choosy kayo, no? Scale 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga lalaki? Ikaw? 8. 8. So, doon sa 10. Ah. Nga naman. Ay, Kay... ilabinag ka ng mga lamiyog lawas. Wala ikaw manggod, ikaw manggod. Ikaw, Ay, joke. unsa ka ka-attractive sa mga lalaki? Ikaw? Ay, ako! Oo. Ay, abi na ang lalaki. Bills gyapon Ano pa. Ingon nila kay Kuan, maski walay na unay lawas eh. Scale 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga gwapo? Or sa mga lalaki? 8. Itlog? Anong 8 man? Nga ng 8 man? Sure, nagwapa, ano. O, sana lang. Scale 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga lalaki? 9. 9? Almost 10 gito ba? Isagad na 10 dito. Oh, sige, 10. O, anong 10 man? Gwapa kay kate. Oh, sure lang. GGSS. Ang ganda ka ng sarili. O, anong 10 man? You know ba ya? Like, ang kulang sa ako ang kalawas raman. Ang lawas ra. Paano pag yung gwapo gwapo po ang gusto? Unsay buhaton nimo? Hala, magilaka ko. Magilaka ka? Magilaka. Ano man yan naman? Siyempre, uy, kay Or nag-assume lang ka? Wala pa gaya niabot? Oo. Tinood. Sakitan. Sakit, uy. Sakit. Paano pag ginana mo itabo? Yung gwapo na gusto nimo, gwapo po ang gusto. Wala, lahi na lang ako ang... Mangita na kagpangit. Oo, ana lang siguro. Pampangit na lang. So dili na lang gwapo. Na magsige na kog merkado. Scale 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga sa mga lalaki? Nasa 8. 8. Nganong 8 man? Kaning dili mag kudret sugid ma-attract. Di ka di sumatra. Yeah. Klaro man. Yeah. Ba? Scale 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga lalaki? 8. Nganong 8 man? Itlog? 8 man. Ganang 8 lang kay feel na ko kay kanang wala, feel lang na. Feel lang yun mo. Scale 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga gwapo? 8? 8 ka ka-attractive. Yes, of Nganong course. 8 man? Feeling babae kay ka. Yes. Scale 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga lalaki? Mga 7. 7. Anong 7 man? 7 ra may sa imo ha. 7 ang scale. Dili ka ba sa ano nimo 7 man? Kuan. Dili kayo ko nga kuan jud mamili gyud sa lalaki gyud kay ang ako ay gyud kay ang kuan attitude dili kay ang Attitude. ilang physical appearance. So ano gyud siya kanang internal matters mo na internal organs. Yes, internal dili external. Dili external. 1 to 10, unsa ka ka-attractive sa mga lalaki? Kung i-measure? Oh, 5. 5 inches? 5 points, 5 points. Oh, 5 points. Oh, nganong 5 points man? 5 kay namo goy uban nga kuan. Kana gwapo lagi pero namo puy apan. Ano apan? Pag yung gwapo gwapo pa ang gusto, unsay buhaton nimo? Ang gwapo po diyang Oh, gusto. paano pag yung nagustuhan nimo na gwapo gwapo pa ang gusto, unsay buhaton nimo? Wala mo giveaway. Ha? Walay mabuhat mo giveaway. Mo give ka? Oo. Nga naman. Gwapo mo sa diyang gusto, lisod Wala sa. pag yung gwapo gwapo pa ang gusto, unsay buhaton nimo? Barangon ako silang duwayot sudsad. Barangon gini mo, barangon man. Ako. Para? Para sa gwapo nga naman mi, di Ba? ba? Basta hindi siya kontento sa imo ha. Barangon. O di ka kabalo mo dala. Kabalo ko. Sa relasyon. Kabalo ko. Kabalo ka mo dala. Wala ko Pare na taon ma-drive. niya. Wala ko ma-drive. Pare na taon niya. Grabe na kita. Unsay dapat buhaton sa mga sa mga pangit para magka-chance sa inyo ha? Oh, bisa ako dapat ako balagbati. Balagbate. Pero sa may gusto nimo, Girbutan. buutan. Kugihan. Unsay dapat buhaton sa mga pangit para maka-chance sa inyo ha? Kuan, kanang libre-libre. Libre. Basin gold digger ka. Gold digger ka. Dili sa gabi sa kayo. So libre. Unsa ba jud? Ay, kuan, batasan. Batasan. Syempre, Attitude matters. Sa size. Size. Size sa iyang batasan. Dili. Or performance. Dili po. Ana siguro. Inana gyud. Unsay dapat buhaton sa mga pangit para magka-chance sa inyo ha? Stay loyal lang sila pero Stay loyal. you know. Oo. Balag pangit basta Basta. kay butan. Sabutan. And loyal. And loyal. And ducks. Dax! Ducks. Pero dili ka tagaan ni Lord og ducks kay gamay kay ka. Ano naman ako actually? Ano na mo? Dax siya. Dax Ano na mo ha? Ano? Magbulag ra gyapon mo ana. Wala oy. Dili Dax, good. Dax kay. Oh, last. Unsay dapat buhaton sa mga pangit para magka-chance sa inyo ha? Diskarte? Diskarte. Yeah. Isa pa. Dalaga diskarte or Diskarte. performance charot. Unsay dapat buhaton sa mga pangit para magka-chance sa inyo ha? Magpakita sila sa ilang kabuutan, Isa pa. kanang humble lang siya sa kanang Humble. sa babae dayon madala man pud sa kanang gentleman bitaw. Gentleman. Dapat buhaton sa mga pangit para magka-chance sa inyo ha? Ay basta nala mo'y batasan. Batasan. Tsada lang mo og Kwarta. nami respeto. Kwartapil. O walay kwarta. Depende. Unsay dapat buhaton sa mga pangit para magka-chance sa inyo ha? Magkuan ka ng mag-effort. Mag-effort. Pag gwapo, dili na mag-effort. Mag-effort yapon. Pabor. Dili oy. Ah, dili. Mag-effort yapon. Ang gwapo ay para lang sa blank.
Para sa tanan. Para sa tanan. Oo. So, pwede sa ako Baling pangit basta blank. Dax, charot. Dax. Pero tanan ako, dili ka Tagalog Dax. Kay gamay man kay ka.